tutorial na to is kuan to. Basketball. Karon. Tanggot na po itong tutorial ron. Tuduan na maglipisa. Diri dong. Oh, ikaw dayo. Para makabalo ka dayo. Oh. Pag limatok la. Wa nga oy, limatok. Wala yun. Ultimo sa nilas. Wala na. Dili ang banda kay dito, init naman kay dito. Siya matalungan dayo, pero may kadako si mga dayo. Ngani kadako ka kuya dong no dong, ama dong. Ngani kadako ka kuya no. No. Ngani kadako? Ngaya. Ngani? Ngani. Ngana no. No tuloy na pa. Andun to? Ayo, oh, sini na. Andre. Ambak pa yun. Dito, diri. Diri, punuan day. Muna day nga. Do, kamu do. Eskwela dyan mo do ha? Hindi na makakuha nga. Nga nilang naabot ah. Buhay biyahe. Nga nilang. Buhay sildo. Buhay biyahe. Nagawa pa ng eskwela dyan mo. Asa may Kado, asa may kaya na mo do? Driver mekaniko. Ha? Driver mekaniko. Driver mekaniko ka. Eskwela di ba dapat? Ha? Na ikaw doy? Bangko doy tao, bangko. Bangko. Ikaw doon, practice diri dong, practice dong, dali dong. Ayaw, mga ambisyon o driver lang. Ambisyon yun mga makuman yung eskwela ninyo, ha? Mawala na akong ikatabang sa inyo, ha? Karoon gani, oh, module. Ikaw dito, ako lang ikaw module, doy. Diri dong. Kadong, magdako na mo dong. Saan yung magdako na mo dong? Libisa. Nagdako na mo, saan yung kuan dong? Diri. Diri, ba, diri? Ay, dire? Ito dong, saan ka dong? Magparlor ka dong. Dong, magparlor ka, parlor. Ha? Parlor? Parlor ka dong. Ano yung limpisa rin? Kasi dadlo siya madong. Pait yung ngani nga kinagawa natin. Ngani lang. Nado sa bukid. Okay, may nahuman. Okay. Pila pa kasako bugas mong kaunon do. Driver mechanic do.
Sige, practice mo makabalo og limpisa kay. Kasi di ma-agriculture din mo di. Nya mura to. Magto sa ta kay gutom naman kayo. Ha? Gutom na ka daw? Ha? Gutom na ka wa pa. Manilisod kay ngani guys oh nga mangumata nga perting inita. Init kayong panahon no. May gani pag ginapoy punas durian dire. Silong sa migamay. Nay tama na day, undang na day. Na unto na. Nagutom na, dako-dako man sa tagagi po, dako-dako nang pangagi pod. Nay sapa-sapang gamay na mo dire. Sakura. Asa ka? Uy. Sige daw, sige daw. Sige daw. Pusing. Sige na eh. Sige. Dance. Kurang dance mo. Ah. Very good ay ni matahan eh. Ayan lang isa. Mga silang tulo. Una silang tulo ang triplets. Ya, mura to. Ano yun to sa ta kay gutom na tayo. Ha? Gutom na ka daw? Ha? Gutom na ka pa?